Sa orasan ni baha, sir? Pailasing ko, baha na. So, nagbalay. Nagkalit ko saka. Lapas na siya. Wala sa ito. Gagamit ko rin. Inyuhan eh? Dili lagi. Dili. Masa pa may kuan ni kaning uban diri nga naanod sa kani. Soft drinks. Kani di na mo. Di sa nimo ha. Sus. Ato lang yung picture ni. Ato to sa amo. Asam to sila? Ako na dadun sila sa amo. Ikato ba kanang yellow? Kanang among kuhaon ha, ang kuan ha. Nanay pangita mga gamit ko. Nay lang. Say, nay na wagtan sa man. Na kuan. Kana kung nga madako pa to. Asa mo diri taman? Tuyok. Sige lang, amo sa tuyok. Ubalik pa mo. Balik ka inton mi. Are na bisabot dire. Dili ka lahos ngadto? Di na mabuo na kayo sir. Yeah. Unahan na kay taga Queen, katong gilakawan wala may magdala og mga kuan kay among kuan nga adtuom mo sa mua. Kuhaon mo na mo. asa na pita ba? Ha? Asam ta pa dong ani dong? Wala may nagdala og mga unsa kay. Sari, unsa ni ka sige diri mo? Kani unsa ni nga dapit. Queen, Usam ni nga subdivision. dong. Ato sa amo dong. Wala may nagdala og kuan kay. Kay among kuan. Kana wayra kana. Kana ba kana? Unya, grupo sila diyan, nasandig dia. Tungo sa sub, mo anak magi multikab. Kani sila mo ni sila. Kami sir. Kana sila mo. Ako ito nang diha sa Monikap. Kaning multicab inyo ana? Kana ginabangan sa iyang kana ayang bana. Kay buwas sila kakuputan na sir. Kuha na kaputan ng kulinti, patay mi tanan. Unsa orasa to nang kuan mo nang Alas 4 Katro na, mga ayag na ayag na. Pati pagbunog sa tubig. Kay kung dili pa ayag na daghang patay. pila mo kabukat to? Upat ka pamilyahan mi Upat ka diha. pamilyahan. Sud mo nang atop sa multicab. Yes, ato sa oras Nay maluwas nagkapyut. na gid mi. Nay nagkapyut. Kampyut ang akong pares pa jud hapit mada sa sug. Sus, Na. kaluyan mo gino. Tuloy ani miskino kay. Pamilya, dani lang sili. Lima kami na pila ka tao. Mga anak, anak gid 15 ka buok. Diha ra mo anang babaw ng multicab. Buot sila Sa mga gagmay bata. Gagmay bata sir kining mga bata. Salamat sa mi ato nga daghan sila kay Kani? buot ang multikab. Ug nay mo amba katulad bugaan madani to. Mugaan patay ka. Nagtuo masag mi madami nga to kay kusog kay sug ang tubig Dugan ako apit ka diha. asil naigo to sila sa multikab diri daw Roger mo to na isbog Mo mo bitong to singitan ako kupot mo ng wire kada ko kadin ang mga urinti, way kurinti. Way kurinti. Sud kaayo pag away di naman namo madaki ang sug sa tubig nag-anaman na magkaliko. Di naman yun. Nabuhi na lang ni. Di ang anam sila sakit kay lang kamot. Sakit naman Patay yun. gini ron. Sus magi kay nabangil taon na ng Pero kahuyaw. sila kita sa posisyon na mo, wala nagtuo nga naluwas. Mga usa orasa nakanaog mo. Alas Alas 7 na seis, no? Alas 7 na. La city ho. Nakanaog na Wala ka nila. Nya alas 4 3 hours mo anang multicab ba? Oo, kana. Ano? Mga alas 7 gyud. 3 hours. Buti nang gutuman, kukuran na kayo sa katulaw. Wa pa yung kaon. Wa pa dyan ni kaon. Way hatod, way. Gatdan mo diri sa gobyerno. Nagsarawan mig asa mi mga tapsag init tubig na lang makuha sa muntian kay tungos ka bugno sa panahon. No may ning barangay di. Wa sa ginidol barangay at higayuna. Ilas sila na lang tayo mo nariin ta dayon. Katong higayon nagkinahanglan ta mig init ba kay gikan mi sa buntag tingiwan na nga gikan mi nang Uwan kayo ba? Uwan ba? Uwan. Basta kayo. murag Ay na may gaya lagi. Salamat may amultikab ni babag daw. Buwangal. May- sila gikuyawan na silang nagtanaw na Uwan mo. may kanya dito mo si babong. Dito Kita sad mo nasa mo sa atop. atop na sila. Malaya ko na kandos ang Sila danas. nagpakuros lang sa posisyon na mo. Ang mga tao di ay nasa atop na uban. Kana puno na to. Ano atop sad na. Puno na diha. Puno na. Puno na sa atop. Ato sa Pagkanaog na problema na kay usaon nila pagkanaog nga unsa na lang pagpasakay ang pagkanaog na Palista mi sa among magpalista kay umay ilista ko ng tagang ayuda, mga ayuda. Inyong balay. Gubara wash out. Wala kimi na dapat, may nadawas. Wala kimi kaput lawas. Banlas gyud, banlas. Sus. banlas eh. Sige kay kuan manawagan ta. Nay tabang. Abot na sa kakuasan na nimo kan mga ginabang in taon sila. Okay, imong hangyo sa kuan magtanaw sa nato.
man ta lagi sir nga taga mi hinabang kay amo. Pan lagi ko inabili ni mo Zero balance jud mi wa mi karon nagsarawan mi na nga bugas may gas arkon siya taga mi tag 5 kilo. Sige nga ni mo ma'am. Carol Cuyos. Kuyos, mga kuyos. Oh, mga Cuyos family. Katong ni Kanda sa Multicap. Oh, kana di ba tika puros mga Cuyos sa Cuyos. Kanang Erizo, Avila, Alferez. Daghan ba yung matyan diri no? Daghan kayo karon pa gana ganiya nagkuha ang maturan ug ang Daghan. daghan pa jud napaji wala kahigit. Diga pa missing. Daga asam gito labalay diri dapat sa pa. Nana sa luyo. Diha ra unahan. Ada bus ada. Sige Palihog sige. lang ko sir kun nata bangisan mi diri. Oh, atoy pa nawagan ha. Sige, salamat ma'am. Salamat kayo. Oh. Ito pamilya. Black 3, Lot 13. Bilya Asalia. Phase 2. Pisto A, Lot 3, Black 13. So, Sa diri ang paril. Paril ni sa diri. Pag imo tanawon diri, ano sa silang doon, makita na yung impact sa tubig, anong pag-alsa mga sakyanan. Unang-una, lukag kini. Abot ka nito sa Bilyalara. Katiluaga. Diha ang tubig, tungtong. Ang tubig. Dili. Ini, no? Puno na sa tubig. Anto dilapaw dire. Yan, napay dito sold sa Luyo. Dito Luyo sa Pikas. Maman si Tio Jim og bagon lang nga kuan sa Liluan building. Yan kana Bilyalara na sa diha. Kaya nagpatay diha. Okay, namo man na puno og mayo naman sa gamay nga sapa pod. Ang dako kay nga kuan sapa ang kotkot. So ni gamay ang yang natural way sa tubig. So ni awas. Pag awas diri nang lusog sa tiltilon. Nya hubay man eh. Tiltilon, hubay. So dito mga 6 kuan na mga dahil buntag. So dire, nitan ako sa bintana kay babaw man ko. Isaka sa dire. Walang ko, okay ra ko. Iso naman tubig dire. Ang gikan dito sa tiltilon nga may Kotkot River. Saka naman. Pag saka niya dire, paspas din siya. So sa dire. Pag abot sa elevation, ano niya kaya, kabuwa sa bridge. Dive sa dire diretso. Kahig ang mga kuan. Manikos nga nakahig ang mga sakyanan gipang tungtong. Impact kayo. Nya piki naman, tuwa ko rito, kung gisipti akong sakyanan niya, tanong ko, kusog naman dito sa hubay, kusog sa driskot ko, taas naman. Murag, tagaliog naman, naog na ko sakyanan, kat-kat na lang ko, may katong building niya, may 360, para masiluyo, saka na ko Jumilina. Tato, di saka na din siya, lapas tao. Di nag-post-pas kayong, kuhan niya, doon na tayo magtiayo ni sugat, na sakyanan, nilang gipugan, sagitan pa ito na mga, naog na diha, wap agyapon sa sige sa pugong hangtod nasangin sa poste. Pugong siya. Hangtod wag sa kaabli sa luyo. Pwede ra ta maabli luyo. Hangtod naanod siya nga missing patay ta batoy gi-rescue din pagahayag na. Gi-rescue do marag magtiayon to. Wag tang ilang sakyan gigawas sa tos medan patay sila lumos. Marag atoy una nakita ano mga casualty dayon immediately. Pero diha Bilyalara luyo ni. unsam din sing yuta dire Dokras. Wani, kang kisumbing siguro ni. Wa pa mapalit. Private lot ni siya. Private lot. Pero wani gigamit nga murag vacant lot lang sigit siya. Vacant lot kay palito niya, di man ka-afford siguro ang developer kay so kamahal ba. O katusa dito sa may simbahan, kang kisumbing man to. Sa simbahan, kang kisumbing man na bago, don Bosco. Pila na sa dire. Pila man ni ka faith ang kaning pader lang ani. Kani, lubong kina kay taas man ni ang kuan. Pero ilang mga 2 stories din siguro nya. Murag. Og sana 10 feet siguro, mga more than 10 feet ka. Okay, Mga basketball court, sa goal sa basketball. Sa ring, isa ana. nga paril 6, 7, mga 15 siguro ni gikan ang drop gina ni sa lubong nga lapok naman ni. Lapok naman din nino, natabon na. Taas nga elevation eh. Dagat mo mga sagbot nga kanang malata lang. Pinutol nga kahoy. Taas mo sa elevation. Ato sabi dito, practice me, makita mo na mga lawom gini siya. Lawom gini siya kayo. Puro tangkong. Karon expectedly mga estimated mga 15 feet ni siya gikan sa lubong.
Kaya giabunuhan man ni sa saliya. So nitaas ang saliya, elevated siya. Ang dire may lawom, dire ang impact subig. Pero ni mabaw na ni siya kay Lapok na. mga lapok na ni. Gikan sa bukid. Kan sa kwan sapato nga kwan na sudre. Mura sa dagat pag buntag na kay wa mo koy tulog nagmonitor man ko. So pag kuan nimo ba pag safety nimo sa imong auto, wala ka kabalik sa balay niyo. Primero okay pa to kay nisaka man tubig dali ra dagan. Ang problema ato kay naamay ni Baki ni sud simbahan. So nagsunod mi. Mga more than 1 minute siguro. Naipit mi 1 minute, isud ang tubig sa may lingkuranan. Gigawas ako pag abot na ko sa Blue Energy. Ato lang ako giparking kay Highway na ni siya, kanang Blow Energy. Desa may Or highway. din nilang suot pa sa subdivision. Highway na. Highway na. Kanang sa kun ba? May bukana sa mga subdivision tulo man eh. Oh. Garden Bloom, Colorado, Villa Salia. Dito di ba katong may solicitation di parkingan di pang bantag donation dito. Dito ko ni park kay bugmugawas ko, kusog naman gyud kayo. Og nakalabang pa ko to sa iyo, pwede na ako madarag layo. Wan naman. Piki naman kayo. Saka na og Jimilina. Saka ko sa may Bikiri. Kusog naman gyud, tumpag naman ako gito. Sa diga na ni. Kat-kat na lang ko atop lang niya. Tukos Jimilina. Usa to rasa ka, tabuha ka tong saka na ka. 5 kapin pa to ay ngit-ngit pa. Kadlawon? Oh, kanang Ama, dayong pwede buntag na. magbanag ba? Dayong buntag na. Oh. Banag na kay Oh. kusog ang hangin sa gabi ni uwan akadlaw na kabantay ko ni burn out niya ako to nag-monitor lang ko hanto gayag na kampante na mi kay wala gud labay ng kuan ni kusog ang uwan wala kay hangin di na kayo wala na di na kayo kanang di na ka mahadlok sa kuyog kusog kay na paghayag na wala na ni puli ang uwan buylo ang uwan kusog ang uwan kusog kita kayo sa may bukid side kusog gid siya mo to sugod ig tubo tubig paspas na kayo less than 3 minutes siguro taas na din kayo wa na ka daog ang natural way sa sapa nga yang agianan ba wa na ka daog nanglingon ka giliko nga ubang part na giliko sumuna wa na sa natural way awas ya May rescue to? Nag-rescue ang LGU ato dire? Naay responder ato nga mga rescue ako kakita sa name pero diri na to within dayon immediately pag kupa na pag lurang na nga taga diri nang taga dughan na akong tubig ni kuha na ko ni naog na ko labang tamis dan ba kay mo si masalvage na mo tao man so balik bis agi dito mis Blue Energy taga diri kusog yabong volumes tubig. Yan, mga nasalvage na nga mga makaon lang gamay. Ano sa gida? Ano, mga tao. Yan, napag ito'y pagbuylog yun sa tubig, nigawas tong inahan o tulog anak. Diyan napit sa mga tungod na trapa ng kanang na sakyanan. Na, hapit yun dyan na sira gid yung nao nga natuok ba sa pultahan. Sa sakyanan ganilutaw. May ganun na duot niya. What siya, hapit siya wakanaog? Ang bata, lumos-lumos na. Ang ina nasangit. Ang bata sa nasangit. Mga upatos na kabuk. Tulog ka bata. Wala na video. Ang ina nga, tabok mo diri. Wala na tabok. Balik sa agi. Suroy ta diri sa kwan? Si Doc Russell Poliosos, no? Mana yung wide range sa kwan. So, ang impact diri. Wa kayo nabuak. Ang ubang area ni Builo ang mga samin. Gildo niya, Bintana, Builo siya. Mo to panawagan nila. Ngatagan tag mga doxycycline ang mga residente ba. Sabi na kaya tamak-tamak niya ni lapok. Kuya mas leptospirosis. So muna ilang panawagan na matagan o doxycycline. So asa man taaning na mga damit dire na mga kuan dire? Kung ano lang mga nagtumpok-tumpok ng mga sakyanan. Kung tanaw ni mo dire. Kani mga residente tao ni dire. May mga kuan ni gipanghisgutan nilang mga kaagi. Karon dire sa floor yung mga balay dok. Mga kamo ni siya kanang tupik style. Ay kuan ba? First time ni siya, first time na
tabok na isa ang tubig. Kini diri na murag na constrict ang tubig wa kay na dagat na sa kini awas sa diri. So nag-abot diri ang tubig. So mo ni control wa kay masilbog ning mga auto diri bali. Pa maguba diha ang pader no? Wala, bagga na dia. Mubuot sa bagga siya sa pagtrabaho at raan mo gudi. Raan siya na So dire makagita dire? diri lapos ta. Ari ta agi. Kuan. So Tanaw diri ni. ang pwersa, so diri nagtuyo. Lilac Street din na. Boylo na kayo. Mm. Sige nga side. Na. Ipit na rin sila. Isaka na rin siya. Ini, wala ni open mo ko din siya. Wala ni siya nilutaw. Kini sa mga close. Ang naglutaw. Patong-patong gyapon mga skenan no. Trap. Impact na ni. Ay, hindi siya regular na nasumpok. Ipit na. Ito sa dire. Volume na ni tubig. Ipit na. Gasok. Kare ko dikit-dikit gud. Daro na ni tubig. Ayan mo. Kita tayo. Nadto mo tubangan sa mga partner mo na mo. Mo to ni dire. Oh. Ano ang tubangan? Ay, sure. So, Bakit siya nang kay open na kani siya. Ang kartong nakasira mo yung motor kung tapos po. So kung open di ay di ra siya ilutaw. Dili kay wa man si air pocket. Ang air pocket na yan, ligid naman. So mo ni no atong kuan. So ni Plumera Street na ni. Adto ta Ini atong bay Plumeria, Violet. Plumeria. Violet asa man to ni patong-patong nito. Wait na dire. Mo na ni. Sa kusina. Ay sa di patong. Dire nga side. Mo ning kuan regular highway. Ang road. Patong na dire. Kada diyang sa gate. Puno na siya. Wa di na magian. Waan na lang nag-usak. Puno kayo sa mga sakyanan. Lupag na lang na siya pag para ma tao. Yeah. Sakit atay sa natuno ko pain pero kira murag wa gyud manaops kon tiil. Ang tiniil naman lang gud mi aning okay kuan okay. Kani gipanghugasan na ni. Amo gini siya? Oo. Ano na yung skin? Bangan, impact tubig. Kapoy ito. I-brace man. Lasok. Ay, natural pa na. Natural pa na. Diri may impact kayo. Mura ni kanin sa kakay no? Saka gitu sabi. Wala mo ka pressure ba? Wapo pa kayo itong. Pero to lagi siya.
Maura niya parking. Dire kinamo ko na yung uban nga sakyanan nga. Dili dire nag-park niya. Nangaanod na lang. Oh. So ito isubi na to. Dili to diha. Naano to to? Ah. Ano din. Ay puno na siya. Puno siya. Yan impak. Amo na ni ang basketball court. Ninyo dire. Dire. Kani nagkadawat aning mga hinabang. Unsa man ni tubig hinabang ni boss? Inyo ko ban dire o deliver mo? Hatod mo ginabang? Ayuda? Ato lagi nga higayon ang mga tao nagpanik na sila sa ato. Kami kay ready naman. Mao na lagi to nga wala na ko nakakuha ng mga images nako sa Santo Niño, sa Mama Mary. So ang nahitabo mong good sir is gibuhat nako pagsud gyud nako is ang katug yung mga water jug nga empty. Ang gipasaka. So karon nagpanik na mga tao nya nagbuhat og mga kortina nako, mga habol gipang sumpay-sumpay kay wala gyud may mga harness nga kanang pang emergency nga kon magamit. So karon ang nahitabo nangatkat sa ato tong mga lalaki. So ingon sila, ma'am, iuna mga bata kay kita mga dagko okay ra ta kay awahi kay nagsaka ng tubig. So ang nahitabo ni ana jud ko dili lang kay maghuwat na lang mi nga kanang ang tubig ba mo kuan lagi sa bintana sa second floor mo abot na siya ba kay magpa-uyaay na lang mi sa tubig, uyon na lang mi ug asa mi dalo nya. Giigot na ako mga batag mga habol nya gisaninaan ako red kanang colorful ba kanang color t-shirts kay ako masyang gingnan nga dili kita magbuwag nya in case mag-prepare ta ha ug gi-briefing daan nya nagkurog na ko sir wala na ko kuan ba nga kinsa akong kontakon kay wala may signal. So ni ana jud ko na kanang guys ani ni ha kay kita ram gid diri. So maghigot mo og galon sa inyong kuan dan kita maghirintanay tanya. Dahil iniglangoy nato ang isa ka kamot i-protect gakso ninyo ang galon. Ang isa is i-cover ninyo sa inyong ulo. What if na mga hard material or mga kuan nga mo ana sa inyong naong. So i-protect gyud ninyo dili matusok ana kay sa kusog sa pressure sa tubig. So ni ana na lang jud ko kinuha iusa na lang gyud mi Lord oy. Og mao na malangka ni og pagbuot na lang gyud nimo bat-anan jud ba. Iusa na lang gyud mi Lord nga makit-an gyud may usa. Iusa na lang gyud ba. So muna nagpasalamat jud mi sir na ni ana gyud ang tubig. Dugay ba gyud siya mga pila gyud ka oras. Nakakaon gud mig biscuit ang mga alas 2 na siguro to, alas 3. Ya, imagine na alas 5 pagod to sa buntag ang tubig nga ni taas. Ni saka. So naghuwat yun mi nagkurog na mis kagutom pero wala na lang namo gimayn kay nagdamo kog tubig kani. Muya mo gisig inom izip lang namo ba. Just in case nga digyud mo kuan kay wala pa may mga pagkaon. Kaya ang nahitabo magud ato is panic buying pagkaon. Nya diris ubos gibutang. Wa man may nagdahom nga lunok di ay ang mahitabo. Abi na mo og kanang same lang sa Udet kay ingon lagi sila nga labay ra daw sa Cebu region in ana. So sa north part sa Cebu mulabay ra daw so naapil naman mi sa north part sa Cebu. So kampante ra sad mi nga dili maguba ang tulay diha ang mga riprap sa pana dihang mga gipangkuan diha para sa baha sa tubig gikan sa bukid
So ug gid mi nag-expect ni ana jud kataas ang tubig. For the first time, ang sa Villalara sa una kay dili siya inato. Nya kami ra sa tuy rescue sa una kay wala man diri naabot. 2011. So, makonsider ni mo ma'am nga second life ninyo? Second life. Second life namo sa akong anak nga eldest nako. Kay baby pa man to siya ato nga time good. 1 month old nga gisakay na lang nako ato during atong 2011 na baha sad but not baha nga same ani kataas gid ang tubig. Nya katong nga time is swerte mi kay naagidayon mga rescuer kay dili man gid to tanang part sa kot-kot ato nga taas jud kaayo. Pero sa karon nga hitabo Karon nga sa nahitabo. Tino, Katino is grabe gyud. so kuno sad magtagaan kag chance sa Ginoo. Yes sir, as in Kamo tanan. kami tanan not just kanang sa akong family but tanan tibuok gyud. Although sad to say nga nakabati kong istorya na naagi mga nakalas ba na part sa kot-kot like bukid nga part sa kot-kot na nga ano din kuno sila. So nakay ko inadugan nga among silingan diri si ka driver ganina lang kong buntag nakahilak gyud ko sir kay nangita siya sa iyang asawa. Until now, panakit Siguro wala pa siguro nakita kay nag-save ko na og bata dayon naapil siya. So muna kaingon jud ko na kaming tanan mapasalamaton kay ni ba nga tagaan ko jud mig second life, second chance nga inana sa nahitabo. God is good na iya din gipahubas ang tubig wala na jud mi nagmatter sa mga butang sa unsa pa na wash out diha na apil sa kuan tanang silingan diri ang importante na lang gyud giampo na mo atong higayon is mo ubas gyud ang tubig mo bisan pag taghawak na lang gyud niya dili na siya mosama niya ikulbaan pag imiato kay sige pag ibuwan nagsige gyud uwan mo to ang mga bata akong gipa-rescue sa akong mga barkada tagalungsod nga barkada na kung gipa-rescue na po to pag mga after ni hubas diri kay nagkuan-kuan pa man sir mahadlok man ko nga mobalik na sad ang taas na tubig. Protektahan gyapon mi ba sa kahit tasan kay ngano. Sir, maka-imagine ka magtuto jud imong luha ang Santo Niño nako nga unsa giniha kagamay na pinakataas gyud na siya diha nga part. Nilutaw na siya sir nya nagtungtong na siya. Asa ni? Kana siya sir. Kani siya. Kana siya nagtungtong na siya sa lamisa ngadto dapit. So diha na siya nagtungtong. Kinsay nagtungtong niyo wa ko kabaw. Then ang kani siyang imahe ni Jesus, ni Mama Mary. Diha na siya sa akong may TV dapit. Nagtungtong na sila, nagpwesto na sila diha. Which is diha ra gyud na ilang pwesto diha. So nakalimtan ako ba kay tungod sa kapanik nako. So muna siya nga ako gid ang gipunit. Oy, wa pa ko kapanghipos sa mga gamit diha. Gipanghipos na ana jud ko nga Senior Santo Niño, salamat jud kayo ikaw gid among tigpanalipod ba sa Tibok Cebu sa nahitabo. Ang imahe ni Jesus Christ ni Mama Mary una gid akong gipang trapuhan jud nako kay nakaana jud ko ba na gipamunit nako ang galon wala nako na kuan ba ang mga santos nako diha wala nako na una day og kuan mo to na kog sorry despite sa tanan ba kaingon jud ko na protected gyapon bisag unsa ta ka makasasatanan ba. Yata karon sa Villa del Rio, Barangay Bakayan, Kapayan sa Sugbo. Itong nabahaan nga subdivision. Ano ni ang aftermath sa Bagyong Sino. Kita nato nga nagpadayon ang pagpanlimpyo ng atong mga residente din sa Villa del Rio. Samtang naapa ang mga sakyanan sa atong likod nga sa patong-patong humantininga gipanlas sa baha nga tubig baha ni lakaw kuniawas gikan sa sapa.
Kasamtangan nagpagayon og clearing operation ang CCTO personnel sa Cebu City. Ang mga sakyanan nga nagpatong-patong ila kining suwayan o clear ang gamit nilang compact.